ug mao ni siya ang iyahang finished product. Hey, it's DeityAisha signing in. Kani nga video i-dedicate na ko ni sa ako ang nanay na si Diday Alburo ug sa kay nanay Bernadette Sabete. Shout out sa inyo ug pwede pa ninyo i-share sa inyong mga amiga ug amigo o mga tita ug tito. Karon tuluan ta mo kung unsa ang pag-ubra og apple cider vinegar. Kung kinsa to ang gusto or ganahan og apple cider, pwede ka mo kaubra sa inyong balay. It's easy. You just need time, mga 45 days ninyo nga hulat sa inyong apple cider para magiging perfecto ang iyang sabor. So, ako ipakita sa apple cider nga giubra. Kaduha na ni siya nga batch. Pero nahubas na siya guys tungod kay ang akong husband permi siya gainom ani. So this time wala na ko gikuha ang apple para mag-dinner siya sa iyang mother. Ano iyang mother guys kaning galapuyot. Uy. Nan. Kakita gani mo anang baligya nga apple cider nga with the mother. Mao na siya guys ang makapaaslom jud og maayo. Akong gigamit ani is green apple. Pwede mo kagamit og red apple. Kung gusto mo green apple, pwede pod. Pwede ra ka mo kagamit either. Or kung inyong i-mix, pwede japon. So, ang pag-ubra ani, very basic ra siya. Kung pila to ang imuhang apple, 1:1, 1 apple, 1 cup of water. Dason, butangan dayon ninyo og kalamay. Kalamay ninyo is also 1:1. Kawa na inyo na siyang ihulaton, tabunan ninyo maayo. Kinahalan dili siya matando guys. Dili siya maihian sa mga cockroach or magilaga or maabugan. Kung maabugan siya or maihian siya sa something mga gagmay or sa mga amigas or something like that, malain ang iyahang chemical reactions. So dili pa din siya ukayon sa metal nga kutsara. Ang inyo gamiton ka ng plastic lang kung iukayo na ninyo siya pa, kung iduot ninyo siya sa tubig. Parang uban maka. Kaya usually guys, ang ginaubra nako kanang pag diri na sa every day ginaukay nako siya. Ang nasa dalom ginapababaw nako. Unya ang naa sa babaw ginapush nako sa dalom. So actually kani siya pag 1:1 ka nga tubig, 1:1 ang imong ratio, murag diri ra siya kutob nan sa imong tubig. Pero pwede ka kadugang, pero di ka ka-assure nga aslom jud kaayo. 1:1 is better. Now, dutay na lang nabilin mo, na lang nabilin guys, kay ganahan ako. Akong hobby ani og sige inom 1 shot. Biiga inom siya mga 1 shot kanang glass. Tapos, 2 times a week. Ganahan siya para sa iyang tiyan, cleansing. So guys, tudloan ta ka mo ipakita nako kung giunsa nako pag-process, inyo kung paano nako giubra in a moment. Ang pagkat-ani guys is really simple. Hugasan na natin siya guys. Kung maapilin nyo ang iyahang mga liso, okay lang guys. No problem. Pero sa ako, sometimes, mag-inarte, kaon dyan ako guys. I don't know why. But that's how it works for me. Okay. So, this one, half and then half again. So, yun na siya guys. Alright, so here it is now guys. Ano na ang atong apples. Since unom siya kabuk guys, sa atong ibutang 6 ka tablespoon nga sugar or kalamay. Unom ka
tablespoon nga kalamay. Muntangan nato siya tubig. Unong ka cups. So, kani akong gamiton, guys. Alright, ako siyang tabunan, guys. Pwede makagamit og cloth mas maayo. Dili nato siya kinahanglang isirado maayo. Dapat makaginhawa siya gamay para makagawas ang iyahang hangin. Tungod kay kani siya, mupasaka ni siya karon dugay-dugay, or tomorrow musaka ni siya and then mo bubbles. Pag mo bubbles na siya, ang mugawas sa iyang bubbles until here. So dapat inyo ha siyang paginhawaon gamay. So at least maulang na siya ba. Isirado ninyo or like this. Pero dili siya fully good ha. Okay? Madaot ang iyahang reaction. So muna ni guys, ang ako ang apple cider vinegar. Last time, puno to siya kaayo guys, dili kutob. Pero this time, unom ra kabuok ang ako ang nagamit nga apples. Kung warm ang inyong balay, dali ra kaya iyang process. Pero kung tugnaw, mudugay iyang process. Hello guys, this is the third day of for my apple cider. And as you can see, it's bubbling now. It's activating. That is how it works, guys. And as you can see, the water becomes cloudy. And that's a good sign too. Alright, sa ikatulong nga adlaw, visible ang bula sa babaw sa cider. And that's a good sign na your cider is going well. But then, take note kung after a week, may makita mong black molds na ning form sa babaw sa inyong cider. That means nga ang inyong cider contaminated siya. Either naihian siya sa mga uk-uk or sa migas bakaha or sa gagmayng kuting or something like that, or nasagulan siya glaing nga substance. So that's why naka-distract siya sa chemical reaction sa inyong cider. So that means inyo na lang ilabay na ug mag-ubrag usab. Next time, dapat na siya sa safe place nga dili siya matandugan or maabugan or madungagan nga lain nga substance, and make sure nga naa siya sa warm place like 26 to 28 degrees Celsius. So sa pagukay guys, inyo halang i-change ang position. Ang nasa babaw iduot niyo gamay sa dalom ug ang nasa dalom inyong ibutang sa babaw gamay. Yun. Mao ni siya ang itsura niya after a week. Ning change na ang color sa apple into light brown. Pero nakita gyapon ninyo siya nga naa siya bula pa. So, still, it's pretty doing well. And then, on the second week, here's the secret that I'm doing. On the second week, kung hinay na gani ang iyahang pagbula, guys, kung wala na ka mo makita kaayong gabula siya sa inyong kilid like this, for example, like that. So, pwede ka mo kadugang og usa ka kutsara nga kalamay. No need na i-dissolve sa water. Diretso na lang ibutang ninyo sa cider. And then, kay mabasa rin na siya sa
tubig sa cider. And then, balihon ang position again sa inyong apples para ma-ferment siya tanan. And then, Monday to siya, no? And then, pagka Wednesday, the same thing. Butangan niya po usa ka kutsara nga kalamay. And then, on Friday also, butang usa ka kutsara nga kalamay. And then, inyohan na lang siyang ukayon sa hinay-hinay para ma-ferment siya tanan. Para maging even ang inyong apple fermentation. So, malang na. No need na mo dugang on the 3rd week and on the 4th week. Pabayaan nyo na lang siya. Until mahimo na siyang brown jud kaayo like what you saw in my previous video. So guys, malang na siya. Simple ra kayo. Just wait, be patient, and just keep on checking. Tanawon din ninyo siya nga dili siya magka-molds. Ibutang ninyo siya sa safety nga lugar, and the most important is you have to let it breathe. Ang akong first nga naubra sa akong apple cider nga 10 apples sa akong gigamit. Naka-produce ko og duha ka ingon ani og usa ka puno nga ingon ani. Ano ang result sa first? Nahurot na, and then ang usa gamit na ko ni siya guys. Ang kaning usa gigamit na ko sa limpyo. Very good sa kayo guys pang limpyo, especially sa mga dishwasher machine or sa imuhang oven. Mo na mong ginagamit ang apple cider nga among giubra. So, wala na mi kapalit og apple cider sa supermarket. Ako na lang gawra sa mga apple cider vinegar. Makadaghan pa ka guys. Kani sa gigamit na mo luto og giinom. One shot kay more siya beer. Ang iyahang effect, I mean, not the taste. The taste is still apple cider. Kani siya nadungagan ako siya og duha ka pasong tubig ata. Excited. So, nahimo siya medyo dili kaayo sour. Pero this time, ang kani siya super sour. Gini siya kay perfect pag apple cider. So, kinahanglan dili ninyo siya ipalapawan sa tubig. Dapat 1:1 lang yun ang ratio. If you're new to my channel, just hit the subscribe button and click the notification bell para ma-update mo sa akong mga videos nga pag-una kong ki-upload. See ya!